Maayong gabi sa ato ang tanan mga kaigsuunan. Welcome sa ato ang tulumanon, Daily Dose of God's Word. Another night nga kita magkahiusa alang sa pagtuon sa pulong sa ato nga Ginoo. So, by this time, ato ang sugdan ang ato ang devotion pinaagi sa usa ka awit. Pagkatamis nga saligan, si Jesus nga Ginoo, rauman ang iyang saan, og saligan lang siya. Si Jesus saligan ako sa pagkagamanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. O katamis nga saligan, sa giula niyang dugo, sa pagtulang pahugas, sa giula nga dugo. Si Jesus saligan ako sa pagkagamanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Amen. Thank you for that wonderful song. By this time, akong gihangyo ang tanan to please open your Bibles with me in the book of Matthew chapter 19. Matthew chapter 19, mga kaigsuunan sa ato ang mga Bibles palihog. And let us read verses 16 down to verse 26. Okay, Matthew chapter 19, verses 16 down to verse 26. Ang pulong sa Ginoo nagaingon. And behold, one came and said unto him, Good Master, what good thing shall I do, that I may have eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. He saith unto him, Which? Jesus said, Thou shalt do no murder, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness. Honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. The young man saith unto him, All these things have I kept from my youth up. What lack I yet? Jesus said unto him, If thou wilt be perfect, go and sell that thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, follow me. But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possession. Then said Jesus unto his disciples, Verily I say unto you, the rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. And again I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. When his disciples heard it, they were exceedingly amazed, saying, Who then can be saved? But Jesus beheld them and said unto them, With men this is impossible, but with God all things are possible. Let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa oportunidad nga imong gihatag kanamo tonight to again study your word. Salamat Ginoo sa kaalam nga imong ihatag sa imong ubos nga alagad, and the heart, the desire and wisdom nga imong ihatag niining imong mga anak amahan nga sa makanunayon do nagyoy tinguha nga magtuon pa sa imong pulong. Ubani kami Ginoong Dios, panalangin niya mo ang mga pagtuon sa ngalan ni Jesus gipangayo namo ang tanan. Amen and amen. Ang uluhan sa ato ang Bible study tonight mga kaigsuunan is perfect like Jesus. Perfect like Jesus.
Now, sa ato ang teksto mga kaigsuonan, ato ang maila-ila ang usa ka tawo. Diri sa Book of Matthew, the Gospel according to Matthew, wala niya describe kung unsa ang characteristics or kinsaning maong tawhana nga nagduol sa kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. But si Mark, the evangelist Mark, ato makita mga kaigsuonan nga siya naghatag og description niining tawhana ni kung kinsa ni siya or unsa ni klase nga pagkatao mga kaigsuonan nga nagduol kang Ginoong Hesus. In Mark chapter 10 mga kaigsuonan, if you would read verse 17, and we will have idea kung unsa or kinsa kining maong tawhana. The Bible says, and when he was gone forth in the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good Master, what shall I do that I may inherit eternal life? Now ato makita mga kaigsuonan, this man kneeled before the Lord Jesus Christ. And yet more, si Luke chapter, sa Luke mga kaigsuonan, Luke chapter 18. So wala na mention ni Matthew nga nagluhod ni siya siyang tubangan, but in Luke chapter 18, atong makonek-konek kung unsa gyud ning maong tawhana. Luke chapter 18 mga kaigsuonan, open your Bibles there, please, para ato ang mas maila-ila. Verse 18, the Bible says, and a certain ruler asked him, saying, Good Master, what shall I do to inherit eternal life? So, si Luke mga kaigsuonan, nagsulti pod that this man is a ruler. Usa siya ka magtutudlo didto sa Israel mga kaigsuonan, and more likely, he might be a leader in the synagogue. Okay? So, ato makita mga kaigsuonan that through reading the whole account, ang mga account sa pulong sa Ginoo, the three evangelists, the synoptics, atong maila-ila nga kaning tawhana di ay usa ka batan-on o usa ka ruler in the synagogue. Okay? And we don't know kung what specific ruler, but more likely ruler in the synagogue mga kaigsuonan, a man of authority kaning maong batan-una nga niduol kang Ginoong Hesus. And tanawa ang iyang giingon. Tanawa ang ayahang gisulti mga kaigsuonan. First of all, notice nga gihumble down niya iyang kaugalingon. He was a ruler, but he kneel down according to Mark. Niluhod siya tubangan ni Ginoong Hesus, asking a question. Pero even though ang gesture niya mga kaigsuonan is niluhod siya, kneel down siya kang Ginoong Hesus, ang nigawas pud sa iyang baba mga kaigsuonan is somewhat mapahitason. You see? Nga naman, what happened? Tanaw na to ang verse 16 sa ato ang teksto mga kaigsuonan. Going back in chapter 19 sa book of Matthew chapter 19. Look at this, verse 16. And behold, one came and said unto him, Good Master. Look at that. Gitawag niya Jesus Christ og Good Master. And look at this. What good thing shall I do that I may have eternal life? Now notice mga kaigsuonan, gitawag niya si Jesus Christ o Good Master, but at the same time, he is presupposing that he is a man who can do good thing also. Kaya naingon man siya, Good Master, address kang Jesus Christ, what good thing I can do. So meaning, he is supposing that he too is a good man. He is also a good man, capable of doing good thing. So atong makita mga kaigsuonan, somewhat, iyang gina-equate ang iyang kaugalingon kang Ginoong Hesus. And that's a big problem mga kaigsuonan. You see? And ang iya pagyong pangutana, what good thing shall I do? So meaning, he has a wrong theology. Mali ang theology mga kaigsuonan. He believed that he can do something nga makaluwas sa iyaha. So first of all, atong makitaan nga gi-assume niya nga maayo siya nga tao, he is a good man, capable of doing good things. Number 2, he assumed that there are good things nga kaya niyang buhaton nga makaluwas sa iyaha. And there lies the problem sa iyang
kasing-kasing o gunahuna mga kaigsuonan. Even though the action and the gesture seemingly humbling down before Jesus, pero ang mga pulong nga nigula sa iyang baba mga kaigsuonan is dili sukwahi sa iyang gihimo action mga kaigsuonan. So our action must go together with the words that are coming out from our mouth, and the things that are coming out from our mouth must go with the actions nga makita sa ato ang mga kinabuhi. Now, in verse 17, ang gi-correct siya ni Jesus Christ. Jesus Christ said, "Why callest thou me good? There is none good but one, that is God." Jesus Christ said, "Manong tawgon man ko nimog maayo? Wala na may laing maayo or wala na may laing good, only God." Now, grabe ka importante ning argument mga kaigsunan, because I have heard a lot of people, mga Iglesia ni Cristo, kaning mga Muslims or kaning mga Jehovah's Witnesses, they are using this verse to disprove that Jesus Christ is God. Kaya nga kunong niingon si Jesus Christ nga, there is only one good but God. Now, supposing that there is only one good but God, and that's true because that is biblical. Jesus Christ mismo nagsulti, there is only one good but God lang. Now, mangutahan ako, is Jesus bad? Is He bad? Di ba? If we will be honest tonight, we will conclude directly that Jesus Christ is good. I am bad. I have sinned. There are things nga akong nabuhat nga dili maayo. And if you will be honest, you could say that you are also bad. There are things that you have done nga sukwahi sa kabubuton sa atong Ginoo. So, by definition, we are bad. But mga kaigsuunan, can we have the audacity to say that Jesus Christ is bad? Of course not. Jesus Christ is good. And because we can conclude tonight that Christ is good, Jesus Christ is good, no ato makita mga kaigsuonan, in this verse actually proves that Jesus Christ is God. Because Christ is good. We are bad. No other good people around the world today nga susama sa goodness ni Ginoong Hesus. You see? And in our time today, mga kaigsuonan, the word good is mura na og nahimo na siya nga common word nga dili na siya maatong makuha ang yang tinuod nga meaning, the meaning of the Lord Jesus Christ in this text. Because karon we can use the word good sa good day, good weather, good dog, good behavior, something like that, good boy, okay, good meal. You see? But ato makita mga kaigsunan, the word good nga ginagamit ni Jesus Christ can only be applied to God. And ato makita, Jesus Christ said to that young man, wala nang may laing good. Ang Diyos raman. Are you saying that I am God? And are you saying that you are the same with me nga makahimo o good? You see? So, kani nga tubag ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, it is actually murag hampak sa dagway ato nga young man for him to realize that he is not good. His goodness is not good enough. You see? And ato makita mga kaigsuonan, gitubag ni Ginoong Hesus ang iyang pangutana. Di ba? Now, ana ang gitawag nga maong young man nga unsa man akong angay buhaton para makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. So, ang iyang giingon, what can I do sa akong pwede buhaton, akong works nga mabuhat? Then Christ answered him. Follow the law. Verse 17. And he said unto him, why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. Bantay ang kasuguan. Na mga kaigsunan, maybe you would say, Pastor, mali po ang doktrina ni Ginoong Hesus. Nganong niingon man siya nga bantay ang kasuguan, di ba? Magtuo man ka para maluwas. You believe and grace man ang kaluwasan. Higala dili pwede mamali ang doktrina ni Ginoong Hesus. Mamali ta pero Jesus dili mamali. Now why did the Lord Jesus Christ said that if you wanted to have eternal life, obey the commandments? Mga kaigsuonan, this answer is designed to strike the conscience of that young man para iyang ma-realize that he is not good enough.
Because kung naamanggaling tao nga ma-perfect niya ang pagtuman sa tanang kasuguan sa Ginoo, then of course that person is saved. You see? Na ato makita mga kaigsunan, there is only one person in history nga nakatuman perfectly sa balaod, and that is the Lord Jesus Christ. That's why when we believe in the Lord Jesus Christ, the righteousness of Christ will be imputed unto us. Katong iyang pagtuman perfectly sa balaod, katong iyang paglikay sa tarang mga pagpakasala, ang iyang perfect righteousness will be imputed unto us. So ato makita mga kaigsuonan, tama ang giingon ni Ginoong Hesus. Tumana ang tibuok balaod if you wanted to be saved. Pero ang pangutana, kaya ba nimong tumanon? And there is only one person who have perfectly obeyed the law, and that is the Lord Jesus Christ. So meaning mga kaigsuonan, dili manato kaya perfectly i-obey ang balaod. It means we need a Savior, and that Savior is the Lord Jesus Christ. But atong tanawon pag yun ayo closer, kung unsa ngano pag yun nga nasulti ni Ginoong Hesus. Tanawa atong tanawon mga mamaya. Verse 18, itubag ang maong batanon. He said unto him, which asa man Ginoo? Unsa nga balaod? Jesus said, thou shalt do no murder, thou shalt not commit adultery. So nanadiri ang sixth commandment, thou shalt not commit adultery. The seventh commandment, thou shalt not steal. The eighth commandment, thou shalt not bear false witness. The ninth commandment, verse 19, honor thy father and thy mother. The fifth commandment, and thou shalt love thy neighbor as thyself. Kaning thou shalt love thy neighbor as thyself mga kaigsuonan, it is somewhat a summary of the 10th commandment nga thou shalt not covet. Because if you love your neighbor as yourself, you will not covet his wife, his things, whatsoever he has, you would love that person. So ato makitaan, gikot ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, Jesus Christ, our Lord, quoted Exodus chapter 20 and Leviticus chapter 19. You see? Quote Jesus Christ the second half of the 10 commandments. Okay? So, ang ikaduha. And the second half of the 10 commandments mga kaigsuonan refers to our relationship with our fellow men. Again, the second part of the 10 commandments refers to our relationship with our fellow men. Diba? Dili ka magawat, dili ka mag-commit og adultery, dili ka magitawag magpatay, dili ka mag-false witness, you will not covet. So, ato makita that is our relationship with our fellow men. Now, look at this. Verse 20. And the young man saith unto him, all these things have I kept from my youth up. So, gikan sa pagkabatan unako, I have kept all this. Hangtod karon in the present time, sumala pa niya. What lack I yet? Ang nakanindot mga kaigsuonan, this person, nabati niya nga nagay kulang. What lack I yet? Bisan pag natuban ako ni, napagay kulang. Now, ato makita mga kaigsuonan, this is a rich young ruler. Tanaw ni mo, murag na po'y good thing akong makita sa iyaha. Nga naman, because a lot of young people of our time today, di gid na mangutana, may tungod sa spiritual things, may tungod sa eternal things, may tungod sa kinabuhi human sa kamatayon. And what the interest of most of the young people in our time today mga kaigsuonan is ang paglingaw-lingaw, ang pagkabot sa mga pangandoy, ang mga yutanong butang. But good thing for this person in his young age, and even though he is already successful, nangita gihapon siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Nalay problema mga kaigsuonan, he had sought it in the wrong way. Now, he had asked the wrong person, but he asked the right person rather. He asked the right person, but he asked the wrong question.
what shall I do? Now look at this mga kaigsunan, di ba? Remember ninyo, ayun kalimti, ang second half sa Ten Commandments is nag-refer sa atong relationship with our fellow men. But the first half of the Ten Commandments refers to our relationship to God. Now, ang problema ni ining maong batanon day mga kaigsuonan, atong ibutang, and I am doubtful na tuman niya ni wala, but I am doubtful nga natuman gid niya ang second half sa Ten Commandments perfectly. Nagin siya sayop. Pero granting without admitting nga natuman niya ang second half. Then Jesus Christ point out, even if you have completed and obeyed the second half of the Ten Commandments, na kay problema sa first half, sa imong relationship with God. Now, tanawa ang giingon ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan sa verse 21. But first, I would like to read to you Mark 10:21 sa una mga kaigsuonan. Sa book of Mark sa taon na. Mark chapter 10 verse 21. Di ba kay nangutana man to ang kuan, ang maong ruler, Ginoo, ako na ning gitawag gibantayan, gikan pa sa akong pagkabatanon. Ang gibot ni Jesus ang sa verse 21, look at this. Then Jesus, beholding him, look at this, loved him. Like that, loved him. So mga kaigsuonan, Jesus Christ loved sinners. Jesus Christ loved this person. Even though the Lord Jesus Christ know the heart of this person, Christ still loved him. And said unto him, one thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come take up the cross and follow me now. Listen carefully. The teaching here is not pamaligya o panghatag para maluwas. No. That's not the teaching here. Though it is good and it can help benefit and go push ang furtherance sa gospel, but that is not the teaching here. Ang ginapakita ni Jesus Christ mga kaigsuonan, Christ can see the heart of this young man. And the Lord Jesus Christ realized that kaning maong tawhana mga kaigsuonan, nahimo na niyang Diyos ang iyang kwarta. The first commandment, thou shalt have no other gods before me. You see? Atong makita mga kaigsuonan, that is the first commandment. But this young man, because of his wealth, mas nagsalig na siya sa iyang kabtangan labaw sa Dios. Mas importante na para niya ang iyang kabtangan labaw sa Dios. Hence, nahimo na niyang Diyos ang iyang kwarta mga kaigsuonan, ang iyang success o ang iyang mga properties. Nahimo na niyang Diyos. And gitbutang na niya ang pagsalig ni Ana, and the Lord Jesus Christ addressed it, pointing out that even though natuman niya ang second half of the Ten Commandments, wala niya natuman ang first half, which is the relationship between man and God. Now, ato makita mga kaigsuonan. In James chapter 2 verse 10, ingon pa ang pulong sa Ginoo, if you will keep the whole law, yet you will offend in one point, you are guilty of all. So meaning, this young man is guilty of all. He is guilty of all. So meaning mga kaigsuonan, ang iyang pagtuman sa balaod, dili gayud makahatag sa iyang kaluwasan. You see? Now, kung matuman nimo perfectly ang tibuok balaod, if you could obey the whole law perfectly, then it can be a way nga makaadto kag langit. You see? Pero ang problema lang mga kaigsuonan, walay si bisan kinsa nga usa sa atoa nga makatuman niini. That's why we need to go to the Lord Jesus Christ. And that's the point there. Mao nay punto ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Walay si bisan kinsa nga makatuman sa balaod. Kung matuman nimong balaod just like me, you will be saved. Because Christ can obey the whole law. Siya ang nakatuman. Mauna nga si Ginoong Hesus, siya ang manluluwas
kay siya ang makatuman sa balaod. O kay nakatuman man siya sa balaod, dili na siya manginahanglan og manluluwas niya. Christ don't need a savior himself. Now ato makita mga kaigsuonan, savior from sin ha. Savior from sin, because there is a passage in the book of Hebrews that God the Father can save Christ from death. But what we are talking here is savior from our sins. Savior from going to hell. Now, wala na'y manluluwas sa Ginoong Hesus. Kinahanglan pa nga naman, He can save Himself. He can obey the law. So, katong maong batanon, ingon niya, unsa ang akong kaya pwede buhaton para maluwas ko, akong kagulingon. Just like the Lord Jesus Christ, pwede niya nga tumanon ng tibok balaod para maluwas siya. Pero ang problema, imposible. It is only possible with the Lord Jesus Christ. So wala nagtudlog, mali nga doktrina Ginoong Hesus diri. Christ just proved the point nga walay bisag usa sa ato nga makatuman sa balaod. That's why we need to come to Him. Because He alone can obey it. And His righteousness can be imputed unto us if we will believe on Him, repenting from our sins, mga kaigsuunan. And I hope I made myself clear in that matter. Now, atong padayunon ang pagtuon, mga kaigsuunan, sa maong teksto nga ato ang gitawag nga pagbasahon. And the Bible says, verse 22, look at this. But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possession. Og nakita gyud day mga kaigsuonan nga mas nahigugma gyud day siya sa iyang salapi. Nahimo na gyud niyang Dios ang iyang salapi, mga kaigsuonan, iyang possession. He cannot give up those things nga iyang giDiyos. Labaw kang Ginoong Hesus. He cannot follow the Lord Jesus Christ because of an idol. And that idol is his possession. So mga kaigsuonan, what is your idol today? Unsa man ang imong Dios karon nga nagpugong sa imuha nga moduol kang Ginoong Hesus? Give it up. See, give that up, mga kaigsuonan. Maybe ang imong Dios karon kay ay di gid nimo kaya isurrender ang kaninga practice sa imong kinabuhi. Di gid nimo kaya isurrender nga kaninga lifestyle sa imong kinabuhi. That's why dili ka makaduol og maka-faithful sa Ginoo. Isurrender na igsuon basing mao na ang mahimong babag nga makaangkon kag tinuod nga kaluwasan. Ang nahimong babag niining maong batanon nga makaangkon sa matuod nga kaluwasan was his love for his possession more than how he loved Jesus. Unsa man ang imong mas higugma labaw kang Ginoong Hesus karon, mga kaigsuonan, and that is your idol, give it up, mga kaigsuonan. Tanawa ang giingon sa Matthew 6:24. Matthew 6:24, the Bible says, iyon pa ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan, no man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Ye cannot serve God and mammon. You cannot serve God and mammon. So you see, now continue ta sa tuwang pagbasa, mga kaigsuonan, for us to really understand. And verse 23, look at this, very very important text. Tuning sabtun. Then said Jesus unto his disciples, verily I say unto you, that a rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. Maglisod ko na og kaluwas ang usa ka dato. But it's not impossible. Barnabas was a rich man. You see, the parents of Mark, you see, kasi silang Mary, the mother of Mark, they are also rich man. In fact, ang ilang balay may gigamit sa early church nga mahimo nilang balay tapukanan kaniadto. You see, there are a lot of rich men. Si Lydia, they were rich. Okay, namaligya si Lydia, mga kaigsuonan, og purple clothes, and those business are businesses of prominent rich women's. So dili siya imposible. Pero ato makita, mga kaigsuonan, sometimes it can be a hindrance for a right relationship with God. Okay, most of the time, mga kaigsuonan, rich people would prioritize business rather than meeting God. And I really salute those people, mga kaigsuonan, nga nabi nakabutang nga Sunday is for God.
business. Dili siya ato makit-an mga kaigsunan nga business for God, dili kay busyness. You see? Nahimong busyness na sa kalibutan. But ato makita mga kaigsunan that Sunday is for God. Worship God. Ayaw ibaylo ang atong Ginoo mga kaigsuonan. And sometimes those things sa kalibutan will cost us a lot of things and even our soul. Ingon pa ni Mark chapter 8 verse 36, what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul? One thing akong makita ng Ginoong Hesus mga kaigsuonan, dili niya ibaba ang standard para lang mutuotong maong tawhana. Kay pwede ko ibaba ni Jesus Christ ang standard. Ngumingon sa Ginoong Hesus nga, o sige, padayon lang diha sa imuhang kinabuhi, padayon lang diha sa imuhang paghigugma sa imong possession, sunod lang sa ako ah. But mga kaigsuonan, Christ would not lower the standard in order to please someone. No. It is better to offend someone mga kaigsuonan by telling them the truth than pleasing them by telling them lies. So mauna ang problema o kabugaton sa kasing-kasing sa mga pastors mga kaigsuonan. Because we need to tell people the truth. And if there are pastors nga dili nila kaya isulti ang kamatuoran sa mga katawhan, then shame on them. Those people mga kaigsuonan are not really pastors. You see, how can people be saved if they cannot hear the truth and nothing but the truth? Just like the Lord Jesus Christ mga kaigsuonan, He chose to offend that young man. Even though it means na katong young man malus niya by telling the truth. Kaysa muduol sa iyaha ang young man, but physically nagsunod sa iyaha, but inwardly paingunay impierno. Ngano man, they are not following Jesus Christ, they are just following their comfort. And that's a big problem. Now remember this, when it comes to doctrine, when it comes to the belief sa church mga kaigsuonan, we would rather offend people by telling them the truth kaysa giving them smiles by telling them lies. I hope nga ito ginang ibutang sa tungunahuna. And I hope that Christian people, you Christians, understand it really well. If your pastor tell you the truth, then be grateful. Pasalamat kay nga naman higugma kasi mong pastor, kay gisultian kas tinuod mga kaigsuonan. Now look at this. Ingon pa ang pulong sa Ginoo verse 24, and again I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. Masayon ko no, sa usa ka kamilyo nga mosulod sa matas dagom kaysa dato ang mosulod sa harian sa langit. Some people try to explain this away by telling them that in Israel naa kunoy gate nga gitawag nga eye of a needle kay kinahanglan pa muluhod ang camel ay siya makasulod. But historically speaking mga kaigsuonan, it has not been proven nga naa gyud na nga gate. Wala na na-prove mga kaigsuonan in the first place. Kung luhod-luhod lang istoryahan, di ba atong gibasa ganina nga pag-abot ni ining young man nagluhod man sa tubangan ni Jesus Christ. So kneeling down, humbling down yourself is not enough. You see? So Jesus Christ is actually telling that the actual needle nga lisod gyud kina isulod ang gitawag nga di man kay masulod ang imong kinumo, ay pa ka ang kamilyo. It's impossible. Pero ang gingon sa pulong sa Ginoo, di ba kay mao pud to natingala kay ato makit-an mga kaigsuonan, dili na unta ma-amaze ni ini ang sa verse 24, dili na unta ma-amaze ang mga disciples kung kinsay maluwas nga imposible kung naapag yung gate dito sa Israel kaniadto nga gitawag og eye of a needle gate. Kay posible man na siya nga makakadagarag na nga dito. Di ba verse 25, when his disciples heard it, they were exceedingly amazed, saying, who then can be saved? Kinsa na lang may maluwas? Imposible man na Ginoo. Kinsa na lang may maluwas? You see, why did they say that? Because Christ is actually talking about a real needle and a real camel. Not a gate nga ginahimo-himo lang sa mga komentarista to explain away the Bible. No, we must take it the way it is. Pero nindot kay ang gitubag sa verse 26 si Jesus Christ. Bible says, but Jesus beheld them
and said unto them, with men this is impossible. Lisod gyud sa tao, nganong ningon man Jesus Christ nga with men it is impossible. Kung tinuod pa nga katong gate of the needle pa to, with men it is possible kay pwede man na padungoon ang kamilyo. But Christ actually said, with men it is impossible. But with God, all things are possible. Now mga kaigsuunan, listen carefully and I will end in this thought. Diba, ingon ni Ginoong Hesus, nga mas lisod pa kuno, nga musulod ang kamilyo sa mata sa dagom para kaysa dato nga musulod sa pingarian sa langit. Now listen carefully mga kaigsuunan. God hath already done more wonderful miracle than a camel going inside eye of a needle. Nakahimo na siya milagro og katingalahan nga mas kuyaw pa ana. Unsa man, sa diha nga ang Dios sa tibuok kalibutan mga kaigsuunan, sa diha nga ang tag-iyas tanan, sa diha nga siya ang pinakagamhanan, nisugot nga magpakatao. Unya nisugot nga luwa-luwaan ang iyang nahong, nisugot nga latiguhon ang iyang likod, nisugot nga patyon sa mga magkasala. Nagpakatao ang Dios, unsay gibuhat sa Dios sa cross. And that is a miracle even more wonderful. And even, ako maingon nga, the greatest miracle that God, what was God doing in the cross? So, naigibuhat ang Ginoo nga mas labaw pang katingalahan sa kamilyo nga mosulod sa matas dagom ang iyang gibuhat sa cross para ikaw maluwas igsuon. And namatay siya ug nabanhaw pag-usab. It is even more impossible than a camel going inside the eye of a needle. Pero nahimong posible sa Ginoo because He wanted to save you. Truly, with God, it is possible. Nothing shall be impossible with God, mga kaigsuunan. So ato makita, siguro moingon nga karon, pastor, grabe kay ko ka magkasala. Daghan akong butang nga nabuhat, daghan akong dili maayo nga binuhatan sa akong kinabuhi, daghan ako og mga dili maayong gibuhat na hunahunaan. Di na ko pasayloon sa Ginoo. Listen carefully. With God, nothing shall be impossible. He can save you tonight. Unsay imong angay buhaton? Tuuhi siya. Namatay si Jesus Christ. And that is the greatest miracle of all. Alang sa imong mga sala, gihigugma kaniya. Gilubong og nabanhaw para ikaw matarungon. He is alive today. Tawga ang iyang pangalan, Lord Jesus, save me! Ug luwason kaniya. Basta kay maghinulsol ka sa imong mga sala, ibutang imong pagtuo nganha kang Ginoong Hesus. Siya ang nituman sa balaod para nimo. Gituman niya ang balaod nga di nimo kaya tumanon ug imo siyang tuuhan karon. His righteousness will be imputed unto you. And pinaagi niya na ikaw maluwas. Ay napaglangan, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Buot kong isugid si Jesus kaninyo, siyang labing matuod nga higala ko. Giusab niya ang akong kinabuhi, buhat nga dili mahimo sa uban. Walay lain na bala kanako, walaing maluluyong abyan. Kasalanan ko gayo diyang gikuha, kada ko sa gugma niya. Nagalunang man ako sa kasalanan, sa hingkaplagan ako sa Ginoo. Iyang agisaksay ko sa iyang bukton, og sa dalan niya gitultulan ako. Walay lain na bala kanako, walaing maluluyong abyan.
Amen. Salamat sa pagpaminaw mga kaigsuunan sa usa ka interesting kaayo nga lesson karon mga igsuon no. A very very familiar text but we could gather a lot of lessons and reminders pinaagi niini. And I hope ato kining ibutang sa mga kasing-kasing ug unahuna magampo kita amahan nga langit nun dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa kaalam nga imong gihatag sa imong ubos nga alagad. Ako naghangyo Lord nga ikaw maghatag og panalangin sa mga tag-usa nga naminaw karon Ginong Dios, and even to those people who would have the opportunity to listen in these things Ginong Dios nga mong ginahisgutan tonight. I pray that you'd open our hearts, our minds, and use us more Lord for your glory in the future and even today Ginoo. Ubani kami, panalangini kami. Kanasayod ka Ginoo, wa gid mi mabuhat kung wala ikaw. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong gugma nga gihatag kanamo amahan. In Jesus precious name. Amo ang gisalig nga madawat na mong tanan. Amen. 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 Salamat og maayong gabi sa atong tanan. Ang gabi